Ave Maria, Purissima, sin pecado concebida. Tungod sa timan Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawain mo kami, o Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa mansanang ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang tapos alang sa novena sa Virgen de la Asunción de Davis. Amen. Ginoo kong Hesus Kristo, Diyos og taong matuod, magbubuhat og manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahagugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasog na ako sa akong mga sala, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala. Kung tinabangan ako sa imong Diyos ng grasya, ug sa makyaga umuyamot, nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga maong akong buot kalaran, sa akong mga maayong bukat, sa tibuok na mo kinabuhi, o labi na, sa fiesta sa Virgen de la Asunción de Davis. Amen. Paghalad sa adlawng tanan hinabatan, Birhen Santa Maria nga inahan sa Dios, Reyna sa mga angheles, manalaban sa mga Kristiyanos, ihalad namo kanimo ang tutulo ka amhan namo, ug napulog duha ka maghimaya ka Maria, ngigadayeg namo sa Santissima Trinidad, nga nagapurong-purong kanimo, sa napulog duha ka mga bituon sa imong pagsaka sa langit, nga mao'y ilhanan sa mga bertudis nga ulusahon sa imong pagka-reyna og senyora, sa nga tanan mga angheles ug mga santos. Dan senyora, dalang pa namo, tungod ni ining korona sa gloria, nga gihalad namo kanimo. Ihangyo kami sa atubangan sa Dios, aron itugot kanamo ang grasya nga among gipangayo ni ining nobena, kun angay man sa imong santos nga kabubuton, ug makaayo sa among kalag. Amen. Pagdaiguntang kasilak sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Amahan namo anak ka sa langit, pagdaigon ng imong ngalat, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunualwa sa kami sa rotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, sagampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, sigampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
pagdagon ta ang kasilak sa Santissima Trinidad. Amhan Anak ug Espiritu Santo. Amhan namo anak ka sa langit, pagdagon nimong ngalan. Umabot ka namo imong kingharian, matuman imong pagbot ni sayo ta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga salaingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Huwag din mo kami itugyan sa panulay, kinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ang bulahan ng bunga sa tiyan mga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igaampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Amahan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igaampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Amhan namo nakasalangit, pagdagon tang kasilak sa Santissima Trinidad. Amhan Anak ug Espiritu Santo. Amhan namo nakasalangit, pagdagon imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga salaingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Huwag dili mo kami itugyan sa panulay, kinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ang bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sesos. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga sesos. Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Pagampo sa adlawng tanan hinabatan, Birhen Santa Maria, anak hinigog mauyamot sa Dios nga Amahan, inahan nga putyo yamot sa Dios nga anak, o esposa nga pinili sa Dios Espiritu Santo, mag-alampo namo nga makigagakom sa tubangan sa Dios, o patyo na nga maluluyo ni ining lungsod sa dawis. Kalawaton mo kining among pag-ampo, ihalad mo sa mga tilan sa imong Diyos nun anak nga si Jesus, ang among mga kinahanglan, lamdagi ang among hunakuna, humukang among magahi nga kasing-kasing, ug hatagi kaming tanan sa paghinulsol nga tuman sa among mga sala. Ipahilayo ka namo ang kahangol, ang gutom, ang piste, ang manunulay,
ug ang sala nga mortal, ug sa katapusan paambita kami sa mayong kamatayon, ug sa himaya sa langit. Amen. Karon mga moyang tagsa-tagsa sa tubangan sa mahal nga Birhen sa tuyo nga abot lang ato niining pagnobena. Pag-ampo, o Birhen nga lang doon kalipay sa langit ug yuta templo nga buhi sa Santissima Trinidad. Bisan kami dili takos nga may atubang kanimo apan nasayad kami ingon sa dagat. Ang karako sa imong mga kaluoy kanamo, ang kagop sa imong kasing-kasing mo'y nakagat kanamo sa pagpili kanimo nga bugtong manlalaban. O ginahan namo, o Birhen inahan sa mga Birhenes o ginahan usab namo. Nangamuyo kami nga tungod sa panong dali San Joaquin nga imong amahan, ni Santa Ana nga imong inahanog ni San Jose nga mga esposo nga palaran, aron madangat namo ang dayon nga kaayuhan sa kalag ug lawas, ug malawas unta kami sa mga kalisdanan, ug gimusla namo ang walay katapusan himaya. Amen. Maghimaya ka, Rayna. Inahan ka sa kaluoy among kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasampit kami kanimo nga mga hinangilan nga mga anak ni Eva. Nagapangupo kami, nagasubog, nagahilak din hinining walog sa mga duka. Dan among magalampo, hilingin mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Kunubo sa among paghingilin dinhi. Ipakita ka namang bulan nga bunga sa tiyan mo nga sesos ay maghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Yampo mo kami santa nga inaan sa Diyos, ay may mo kami tapos sa mga gisaad ni Yesu Cristo. Yamong Ginoo. Amen. Gozos. O Virgen de la Asunción, patrona sa mga dawisan nun, kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaog, miwakin og anagikan, kining mapis kay nga klavel, ug sa lungsod sa Nazaret, maoy nataw kaniya, dan sa pagpaubos nga tuman, gilipay mo kaming tanan, kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaog, sa jutay kapag nga bata, gihatod ka sa Jerusalem, gibilin ka sa simbahan, nga haduol sa
helet ang tanan nga kaubanan minghatag o parabien kay inahan ka man sa Diyos kami ka nimong laog sa pag-anak mo sa Diyos nga bata sa kalanon sa mga hayop maoy iyang hihimugsoan dagami maoy gihigdaat nagahilak sa katugnahan man kasing mugilagbasa kay inahan ka man sa Diyos kami ka nimong laom sa ang mga milagros nga daghan diha sa maong simbat maoy nagsangyaw sa tuhuman sa imong pagkagamhanan lingiag kami Senyora ug sakpon sa imong gahom kay inahan ka man sa Diyos kami ka nimong laog ang imong kahimayaan gidayeg sa mga seraphinis giduyugan sa mga kerubines aron dili kalimtan matamis pataling hugan ang panaglipay
buhay sa kalangitan. Kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaom. Kun mga sala ko daghanan, o karon buot ng bulagan ko, sa imong grasya bayran ko, kun imo akong uyunan. Imo ako Ginoong kaloy-an, ug sa grasya imong hatagan. Kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaom. Nga tanan kanimo natimos, mahal nga inahan sa Ginoo. Nga tanan anaa sa gahom mo, kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo nang inahan, tungod sa imong kabantugan. Kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaom. Ikaw ang among gilaoman, ikaw ang among kaayo. Walay grasya nga Diyos non, nga dili mo agi kanimo, kay hataas ka sa ngatanan, ug sa grasya ikaw nating ban. Kay inahan ka man sa Diyos, kami kanimo minglaom. O Birhen de la Asuncion,
patrona sa dawisanon. Kay inahan ka man sa Diyos, kami ka imo minglaom. Orasyon hinabatan. Umatamis nga emperatriz sa langit ug yuta, mapuangoron nga inahan ug manlalaban namo. Kalipay sa mga nanagsubo, dalangpan sa mga makasasala, kalikunan sa mga maluyahon. Uberhen nga katingalahan, ikaw ang among dalangpan. Ikaw ang among kalipay, ang magbabalo sa matod ng mga devotos. Isipon mo kami mahaluyamot nga senyora nga imong anak, atagan mo kami sa kadait. Kahusay og kalinaw nining among lungsod. Lingion mo inahanamo nga maluluyon ang among tanom. Abugon mo ang mga kamananapan aron dili daoton ang bunga sa among singot ug kabudlay. Pamatiao inahanamo nga hinigugma ang among mga pag-ampo ug pangaliyopo sa imong mga devotos. O mahaluyamot nga patrona namo, idangat og gihalad sa Santisima Trinidad, kining among gipangamuyo, uban sa mga pag-ampog sa mga panungdan sa imong bililhon nga kinabuhi, sa dinhi pa ikaw sa kalibutan, aron dunggon og kaluyon sa Dios, ang gipangayo namo ni ding nobena. Ug unya sa katapusan sa among kinabuhi madangat namo, ang bulahan nga kamatayon ug haguman namo, ang walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Pagdaygon pasidunggan ng Santisima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang Santissimo Sakramento sa altar, ang putli nga pagpanamko ni Maria Santissima, panalipo dalangpanan, among inakan. Gipanamkon nga walay buling sa unang sala, linimisan sa tumang kaputli, sukad sa nanggutlo sa iyang pagkamao. Amen. Pagdaygon tang lawas sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong mahal nga patrona sa dawis, Birhen de la Asunción, Ave Maria Purísima sin pecado concebida, sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. May buntag na nangyari.